Ilang ito sa cellphone? Ano ulit sa YouTube? Nalagyan ka kay Gilot sa YouTube, no? Kaya sa tanang YouTube, yung bisa akong nagkatano ako ng punto. Ako lagi yung Gilot nga tanong makita ng mga nakagay position bitaw na ko. Yung sir? Kapag biyahe kayo eh. Kapoy ay. Kapoy po siya gawin. Sige, apis tubangan. That's okay? Sige na, dili siya mag-unlan. Your name, sir? Robert. Sabi na ba, hilod pa naman siya. Meron naman ta, kuwan naman ito. Kampay, naging pangayo, pangkuwan sa mga habak. Nagkano kayo kung nakabangan na naman? Naulian, nakuan, biya yun siya. Napakuro ito na uli, dali sila stay gabi eh. Pagi ato man nila sa gabi eh, sa may guma. Ang saan yung pamati? Ay, diri sila nagpakuan? Kuyog na mo, kaya kung ibalik naman po siya, mulakaw, mura mag-anak na mulakaw. Wala di ka kaunaw ng irik. Ha? Wala di ka kaunaw ng irik. Ako nagtuong sa iya mag-hit. Oo. Dili oy. Dala na iya tanan. Kuan man iya ha. Oo, nagtuong niya. Kato siya sa una. Dito siya. Naulian dito siya. Yun, mukhaon na siya. Ang saan yung pamati? Ha? Ang saan yung pamati? Yang kuto-kuto. Dere. Niya? Ay, magdagan daw. Kabuhi Yeah. to. Niya. Mauto mo, mukhaon siya. Itustukan niya. So, iyang maintenance lang. Ay. Insure or fruits. Kailan edad? Ano na po? Murag 40 na siguro siya. 40? Bata pa. 14? Hmm. Kabuhi ra na mo. Muto di ko na yung Ang kabuhi. mukha ko siya nga isukan niya. Ano mo ito na siya? Di ko na ako gabi eh, sa nanambal pod kato. Ah. Tira niya Oo, kabuhi. okay siya, okay na siya. Mo anak na siya, mo tingtingalay asawa kay mo anak na, kay nag-anak na ko to. Lakaw na mo, pag ato na mo swimming pool, naghigda na siya kay kapuya na ganit siya. Kung saan ang taon ko, yung akin man ako na nakialibyo kay nag-aan naman ko sa doktor nga. Kung saan Ang kwan sa doktor, may ingon. niya ma'am sa hilo? Ang sa doktor, Kung saan may sa manambalay? di ko alam yun siya. Ang ilang balay po, Di yun saan siya? di mo na di kakasunod mo ko daw to siya, umurag kuweba daw dito kay, paano na siya, nag-chair process ng mga titulo, niya, dito sa Asuncion Dapit, murag nag-inspection siguro sa mga yuta. Suka din daw ato, yun yung asawa na, kasunod siya murag kuweba, yun yung asawa na, pag uli silang balay, katul na yung mga lawas, o di, wala lang siya, kaya basi sa lamba, inom tambal, wala na pod. Sus ka na dugay na, nagkaan-ano na siya kapayat-payat gamay. Sus ka, wala na yun last year, niingon na nga, kasi di daw siya kauling digos, kaya mamatay na daw siya. Ginas ko Kung saan mo? Pagmangkon. Yan Lalaki? Lalaki. Yan sa kumama, uy, paling kamo, kaya napakagagmay pa na yung mga anak. Sa kanang mga sa spiritual, wala ka nang pag-i-apel sa kuwan.
Sa Facebook, wala ko kiputan. Okay, naman ako. Eh bukat kay na sa nga kuan, masig manawag sa kuan daghan manawag. Dili na ako ginakuan. Tanan lang yung pamati ako ginakuan. Wala na ako gapil na. Hoy. Adlok ya puguan na. Bitaw na. Adlok ano. Kinabi may ubat pinabrating isuga. Ira kay diwata gani. Dug diwata kadlaw na mo gihilot niya. Sigahan ug mata. Sigang mata oy kuyapan oy. Tumbagod. Pagbuhi ni Rex kamot kay ni ato si Rex gawas ba ng luwa. Hindi giubo man. Siya po ni bangon po kami libang lagi daw siya. Sis wa kabot CR oy tumba bitam na murag gusda. Sigang mata ni. Wa siya kabalo abi nga natug siya. Atong isudlan ug diwata ko ma'am. Abi na ko Dili mo nato, di ko mulihog ang kamot ug tiil. Di na mulihog. Na inutil. Saan to? wala pa kayang ting ko ana yung kamot Ilang po siya? na silma dia ba at bang sign FAD ba naman ay kuan ilang balay Yung tuwan ko na yung balay, di kuanan, di basbasan dito. So, yung itong puma na pala. Naagod diri ka nagpuyo diri. Kung kanin yung imong kahoy diri, di so na yung kayo sa karon kay diri na yun sila magpuyo. Oo, kay mo ko day, nakabantay pa yung asawa, yung papa, murag nakabantay, nagsulod, murag namin ang tao ko rin, ana. It's okay, sir. Murag, Okay. sulod ka, murag ma-feeling mo nga lain, ang balay, di ba? Just tell me, Ana, it's too much pain. saan na yung balay diri na, murag dili mo, maayo, dili, ana, ilagi nang balay ko galingon dili, nagrenta ko sila. mahawa di sila Di na ganit na po, di na ganit na bala. Okay lang, pinagrinta naman di ay. Oo, makita mo, lain balay ko, wala. Dili man na ilang balay. Maski ang tag-iya, wala nang hawa diha kay murag naa di something nga kuan nila gyud ba. O gingan ako siya na iyang asawa gabi nga try na lang mo balin og lain. O kay nya siya gikapoy pud siguro siya balon may ko try ninyo og balin. Once ang balin na mo okay kana diha gyud na. Oh. Oo. Diha gyud na. Pero pag mubalhin mo nga na, mo ra gyud ang iyang pamati, lahi na na siya. Oh, lahi gani. Oh. Dili na na siya tuwa. Na siya gyud kapag gihatag sa doktor mo kung yung maintenance, mo lang ito na ay ugat iyang liver, ingon sa doktor, Ugat ang iyang liver. Dili man iya nga kanang TB nga kanang sa lungs. Na may uban TB, di ba? Magtik na sa Pero lungs. at least na ayo na. Karon na po na sa katong napakulig to, gidali ko nagdagan, dirinta ko wala na ko kwarta kay parintag sakyanan kay tapong baya layo. Dayuhin mo. Oo. Sa gabi ito, mo to'y pag-primero niya na pag uli sa balay na bukaon na wala siya. din ng balay dito sa tagong ngay nana Ha? uwi man ang balay sa tagong ngay nana Naagi ko siyang tambal, uli siya kauyon. Nae, kana wala ka. Kuwan. May nauyan ba? Uyon-uyon manggod. Ngayon yung asawa, gikuan na namuti, pero hindi siya kauyon siya aning isa. Mo to giingnan siya gabi nga ayaw sa uli karundong kay buanan sa tika kanang buhatan sa tika tambal nga katong herbal nga ikuan sa iyaha. ihabak Oo, ang habak niya mo na to ang iyang isang habak ihatag niya sa asawa. Mo to diri sa nabi pa stay kay na may isang kwarto nga kuan available. Makatulog dito siya gabi eh. Hayat na lagi kaayo din siya. Kita ang kasi picture dito. Nananananguan man ni. So, yung picture dito. imo ba tong gipahikap ka ire Daraon, ano ba ko ana hayat na kayo siya. Dili ni ana yung hitsura sa una. Yung hitsura sa una, ani na yung hitsura. 10 lang mga. tambo 10 minutes lang.
Hmm. Primero na magsakit.